dili mabuntog. Proverbio Kapitulo 10, versikulo 22. Ang panalangin ni Jehovah nagapadato kini, ug siya wala magadugang og kasubo ni ana. Sa diha sa iyang kagulanan, si Jacob mikupot sa manulunda, ug nagpangamuyo uban sa mga luha. Ang langit ng mensahero aron sa pagsulay sa iyang pagtuo, nagpahinumdom usab kaniya sa iyang sala, ug naninguha sa pag-ikyas gikan kaniya. Apan si Jacob dili motalikod. Siya nakakat-on nga ang Dios maluluyon, ug iyang gitugyan ang iyang kaugalingon sa iyang kaluoy. Iyang gipunting balik ang iyang paghinulsol sa iyang sala, ug nangamuyo alang sa kaluwasan. Sa iyang paglantaw balik sa iyang kaagi sa kinabuhi, hapit siya mawad-an og paglaom. Apan iyang gigunitan pag-ayo ang manulunda, ug uban sa mainiton, masakit nga mga singgit nag-awhag sa iyang pangamuyo hangtod nga siya midaog. Ingon ni ana ang kasinatian sa katawan sa Dios sa ilang katapusang pakigbisog, batok sa gahom sa dautan. Ang Dios masulay sa ilang pagtuo, sa ilang pagkamalahotayon, sa ilang pagsalig sa iyang gahom sa pagluwas kanila. Si Satanas maninguha sa paghadlo kanila uban sa paghunahuna ngang ilang mga kaso walay paglaom. Sila adunay halalom nga pagbati sa ilang mga kasaypanan, ug samtang ilang rebyuhon ang ilang mga kinabuhi, ang ilang mga paglaom mounlod. Apan sa paghinumdom sa pagkadako sa kaluoy sa Dios, ug sa ilang kaugalingong tim-os nga paghinulsol, sila mga muyo sa iyang mga saad nga gihimo pinaagi kang Kristo, ngadto sa walay mahimo, naghinulsol nga mga makasasala. Ang ilang pagtuo dili mapakyas tungod kay ang ilang mga pag-ampo dili dayon tubagon. Sila mogunit sa kusog sa Dios sama sa pagkupot ni Jacob sa anghel, ug ang pinulungan sa ilang mga kalag mao, dili ko ikaw buhian, gawas kon ako imong panalanginan. Ang kasaysayan ni Jacob usa ka kasiguruan nga ang Dios dili mosalikway niadtong kinsa gibudhian ngadto sa sala, apan kinsa mibalik ngadto kaniya uban sa tinuod nga paghinulsol. Pinaagi sa pagtugyan sa kaugalingon ug pagsalig sa pagtuo nga naangkon ni Jacob, ang napakyas niya nga maangkon pinaagi sa panagsangka sa iyang kaugalingon nga kusog. Ang Dios sa ingon mitudlo sa iyang alagad nga ang Dios nun nga gahom ug grasya lamang ang makahatag kaniya sa panalangin nga iyang gitinguha. Ingon usab ni ana ang mahitabo niadtong nagkinabuhi sa katapusang mga adlaw. Samtang ang mga katalagman naglibot kanila, ug ang pagkawalay paglaom modakop sa kalag, sila kinahanglan nga magsalig lamang sa mga merito sa pagpasiguli. Wala kitay mahimo sa atong kaugalingon. Sa tanan natong walay mahimo nga pagkadili takos, kita kinahanglan nga mosalig sa mga merito sa gilansang ug nabanhaw nga manluluwas. Walay usa nga mawala samtang ilang buhaton kini.